Oh. Oh, oh, that much. Kuha ng app. Kuha na. Wow. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store. Karon sabay ta. Manglaag ta sa Maragusan. Kauban ang mga maestra. Ngit-ngit man di makita. Oh, kauban mga maestra. Going to Maragusan. Happy World Teachers Day post celebration. Tara, sabay ta, mag-tour ta. Client, hello. Second stop. Tagbibinta. Let's go, let's go. Mapili mo tong falls, di ba? Sir, magpilog na po ta dirigding ang bato. Oh. Kato sa may falls, di ba? Sige. Magkuha na po ta, mag-tiktok. Kadangin ang tiktok. Okay, bayad ta for only 30 pesos na. Sulod na 1, 2, 3, 4. 4 pa lang. Hello, hi to my vlog mo. Hi. Morning. Yeah. Magtatarap yung mga tubig ng lukso. Tama. Sama dito ang posisyon sana. Dito na sa. So pagbibinta mo ilang pool. Wow. Oy. Oy. Shout out kung dali. Sa akong channel, shout out dali. Oh, mag-ingana ka mamraki, oh. Wow. Iri ra kaayo, di ba? Asay ko andun. Asa mulit. Ito sa post. Okay. Lumaw. Oo. Bugnaw, no? Dire o, gwapo maligo, dire o. Dire ma'am. Welcome to Tagbibinta Falls. Guniti ang tubig ma'am. Di ba lami kayong tubig? Hoy, nadamag. Nasa na? Guniting tubig ma'am, di ba? Kuhan kayo. Gani. Oh. Ato dito. Saka pa ma'am. Saka pa dito.
Ito, kuha yung tubig. Ay. Yung tubig pa, kuha mong tiil. Buhi ang mga bato. Dito. Ano na? Guniting tubig, ma'am, di ba? Makaingon ka. Wow. Masalong. Hello vlog, welcome to my guys. Yes. Tugnaw kayo here. Wow. Oh. Tugnaw kayo. Yes. Subscribe ha. Paki-subscribe, Dudes Torta. Paki-subscribe to this video. Apil na mo, apil. Dudes Torta. Dudes Torta. Ghost 30 imong channel? Okay. Ha? Go. Ma'am Karen, kan si ka vlog ka ligid. Huh? Ligid. Awas Ma'am Shipora. Oh. Sa tubig 'yun. Ah. Oh. Oh, see. Ah, gusto po doon ta siya. Oh. Gusto. Wa ka panukan. Wa ka panukan. Pwede na good magpanti ra good ka? Ako panty sir like you say. Mas maayo. Oh, da. Nag-goinet ka sa ano let? Gitestingan mo ang tubig? Guniti ra good? Yan, daw may ice na. Ganahan si Clint. Nag-shooting pa ang atong koan. What? Pau! Kamu dua pag grip pod. Dagom. Gani. Wa ka panukan. Dili na. Wala ka panukan. Sige, go. Kuana lang. Ana, ana. Oh, da. Go. Wala ka na pag ika-picture Ma'am Rocky, picture siya nga. Mag-ano siya. Oh, ana. Sige, go. Tanggalan na lang na imong kuan. Wala kayo minutes kaya mo
Wala ka kuan. Sige, siya na po ma. Ma'am Rocky, picture sana dito nga pusing-pusing. Puro likod. Buko-buko. Puro apa. Kuha na lang ng taas kana. Da. Kok kagwan ka? Da man. Laban. Gani. Kuhaan na imong kuhaan ang app. Kuhaan na. Wow. Ang mga fan. Choreography. Ang mga director. Wow. No. Kita tanan kita. Mura po kag si Rowena no ay si Anali. Dili na ako virgin, nakita na dito. May pag-ali ka kay nakitaan ra si Anali ng anak. 3, 2, 1, go! Ay, tesa ma'am. Tesa ma'am. Sige. What's up? 3, 2, 1. Dito de rapa pam. Bam. Okay na. Okay, let's go. Kumanda na may pagkabibisa. Kumanda na mabisa ako akan. Bam. Let's go. Go na ta, Clint. Go, Clint. Bye-bye. Bye-bye, Clint. Bye-bye, Clint. Bye-bye. Bye-bye. Pwede ka ka falls. Kung ganahan kang swimming pool, pero pwede po ka atong sapa-sapa. Pwede kanal-kanal, pwede po dire.
Puti man na iya puti. Si. Tingnan na. Boss, oh. Sige. Ikaw na, sige na. Siya na, boss. Di. Vlogger ka. Sige na. Shout out kali. Ay, shout out day sa mga kuandiya, mga brand sa Mamakaw. Nakabubon, shout out. Okay, thank you. Okay. Hantod sa sunod nato nga video sa Bayta, dinhilag sa Dude Store ta sa pagkakaroon. Bye-bye. Bye-bye tagbibinta. God bless everyone. Okay, bye-bye.